Mula ka, nasad ka? Oo, kay Saba kay ka. Oh, Di ka po yung paminaw na mo. Duha pa gani mo katuig sukad na ninyo pero sige na mo glalis. kapoy mo din yung babae, tano. Kita mo'y pero may maghuna-huna kung unsa may kuwang sa panimay. Kita pa yung atiman sa bata. Kita pa yung mulihok aron mangimpyo. Pero wala naman tayo mahimuhan na. Kay kanang trabaho trabaho magidas usa ka babae gud. Swerte na lang kung nakatumong kag bana nga kay bawang mo tabang-tabang ana. Pero good provider masad ka si Richard. Oh, good provider man hinuon. Ay, pero makasapot lang ba? Kaya mura pitog dihara kutob yung role? Ako pa nimo no. Instead nga magsikag kaugtas anang mga butanga, istoryahin na ninyo. Angay na inyong istoryahon dahil kay minyo na mo. Day. Dali na, kao na. Maayo kay nakuha ka sa pagluto ron. Wala ko trabaho ron. Mong nakahuna-huna kung mamawi ni mo. So Inday, nakatuog na. Nas kwarto. Giyon na ito na ako. Pakaong giling na. Mao ba? Maayo hinuon. Dali na, kao na. Maayo di ay kay namawi di ay nimo. Maayo ang talagig magsigi, day. Mamawi naman sa kanawayon na. At least, di ba? Pasensya naghanga karon pagid ko makabisita dinis inyo. Okay ra maoy. Ma, amin ko. Kaloyan ka sa Ginoo, Richard. Dali ma, ngaon sa ta. Nagluto ko kay ningon man si Bea nga mabisita daw ka din sa amo. Mao lagi. Gimingaw ko sa akong apo. Gusto ko nga makakita sa akong apo. Nas kwarto ma. Nagduwa. Ako pa niyon. Day. Sorry ha. Nga nagsorry man ka. Sorry kay naibaw kong gikapoy ka o ginatiman ako. Ingon ma sa atong anak. Part naman gitingali na sa kong kinabuhi, hangtod-sangtod. Kaminyo naman ta. Ug sorry po kay gamay ra og sweldo. Sorry nga, okay choice kung dili. Kung trabaho og maayo kay gamay ra man akong may intrigo nimo. Nakasabot ko, Richard. Pero unta, dili lang ni magpermi. Nanikamot mo ko day. Nanikamot kong makakitag trabaho nga basta ko og sweldo. Ay, hawa palagi ko'y nakitaan. Lauman ko ka na, Richard, nga moabot ng panahon na. Dili ko gusto nga moabot ko sa punto nga. Nga basin og doon ako ikasulti nga bati diha ni mo. Tao rasad ko. Og pwedeng mahurot ang akong pasensya. Bea. Day, happy kay ko. Di-surprise ko sa akong hubby paghapon. Anniversary mong na mo. Kita bitaw ko si mong post, day. Og imagine ha, gipalitan ko niya latest na phone. Mao ba? May noon. Maayo pa ka. Ha? Nga naman, naungin mo na usap mo na, uy. Ako ka, no? Makasuway ka kung Richard, ana? Who knows, di ba? Who knows nga naasa siya giandam para nimo. Nga nung kinahanglan man nga imong tabunan ako mata. Surprise ka ni. Pwede na mo kao nang nakatabog sa mga mata. Flowers o cake? Happy anniversary, Han. Ay, sorry kung mora niya akong makaya, ha? Sorry kung gamay ra ang cake ang akong napalit para nimo. Okay ra. Nakasabot ra ko, Han. Han, unsa ka kung mamalig kag sina nga mga bago?
Taon-taon doon sa inyo, huwag kang makapalit para sa mong kaugalingon. Palitan ko nimo. Ha? Kuan. Abi na ko palitan ko nimo. Kuan, dagan pa man sa kog sinina. Usa pa, dili man sa ko magsikiglakaw. Bay opisina ra man gyud ko. Kaya mag-uniform pa sad may ko mo duty. Sorry, Han. Okay ra. Kasabot ra ko. Recorded by X Thunder Gaming. So, mo na hinungdan nga nakikita ka na ko, Owen. Sa tinuod lang dahil, no? Wa ko mahibaw ko nun sa ako kilakan. Pero ampot ba? Nasakitan bang ko? Basin tingali tungod kay di-compare nimo ang akong kaming unog ang imuha. Day, Dai, to be honest, dili man tuod pareha sa tong kahimtang sa tong kaminyuon, pero that doesn't mean nga wa mi struggle. naginom-inom ka? Gambay na day. Ha? Gamay? Ni gasto yung kagparainom nimo? Di mo pwedeng lingawan ko nga kung kaugalingon panagsa. Mao ba? Lingaw ni may mong kaugalingon samtang ako ni nga mura na ko buang sige guna-una unsaon ako pag-budget ang kwarta nga imong i-intrigo nako. Gikan sa bayron nun sa kuryente, tubig, sa gatas ug diaper ni Inday, ingon man sa atong konsumo. Ay, kapait ni mo. Para ni mo, ikaw ramay na ng kamot. Pero di mong ipa-feel na ako nga wa ko'y pulos na pagabana. Nga wa ko'y hinungdan. Nga nagbahay ka nga ako ang imong ipakaslan. Oh! Nagmahay ko, Richard. Nagmahay ko nga ikaw akong gipakaslan. Tingali ko nang minaw lang ko sa ako inahan sa una. Dili kitingali ingon ini akong gidangatan karon. Kabla. Kana. Muna'y ako gihuwat nga isulti ni budako. Naghuwat lang ko nga ibo ng inahon ako, nga inutil ko. Pero bisag, ingon ani ko, ibuhat akong tanan para ninyo. Ihatag ako ang tanan bisag maura ni kaya nako. Bahalag wa na'y mahibilin ako, basta masiguro ko lang kamo. Papahuayon lang ko na tingali na to mga kaugalingon. Sabuti mo. Magibuwag na ako. Kung padayon tang magpuyo sa usa ka bahay. Mas makabuhi o niya nagstorya nga dili maayo. Mintas na apay gamay nahibilin nga respeto nato alang sa usag usa Richard. Buhato nato kun unsa may makaayo. Kaya bag naman kabi. Nga nang di man ka mo pauli sa inyo. Nga naaman mo'y bay. Gusto lang una ko mo ginhawa pa. Nak, para nako dili maayo. Tinuod, wa na mo mauyo ni si Richard sa una para nimo. Pero sa dihang naila-ila nako siya og maayo, wa siya dili kayang buhaton para ninyo, nak. Wa pa lang tingali ni abot iyang swerte ron. Pero nahibaw kung dili mo niya pasagdan. Mahal kay ka ni Richard, anak. O nakita ginamo ni Papa nimo. Ako man unta mo ay kasagaran nga makikita nimo pero karon ikaw na. Oh. Ay, nihila ka. Sorry, pero karon na gila ko ipagawa sa akong kipati. Oh.
Bayra di ay nagbinuang ang akong bana na ako. Abil ako nga nag-usab na siya pero di ay maod ay nga pirmi ko niyang hatagan og mga butang. Aron ingon nga nag-usab na siya. Ug day swerte kay kakaybuutan ng imong bana. Day, Oh. Day. Day, nibalik ka. no, sorry. Sorry sa kung mga nasulti ni mo. Day. Sorry ko na pa-feel na ko ni mo nga useless ka. Sorry po, Day. Kung kuwang rakay ko rin. No. Uy ko ang di mo, dog. Tingali. Wa palagyan mo abot ang imong swerte ka ron. Mahal kita ka, Day. Mahal sad kaayo ti ka, dog. Og sorry gid kaayo sa tanan. Kaya ni nato, ha? Atong bangon nato tanang pagsuway nga maabot sa itong kabinyoon. Oh, Day. Salamat ka, nibalik na ka. Di mo na araw-araw na nakangiti. Ilang beses na rin di nabilang ang ating mga tabuhan. Hangtod ron, maorag gihapon ang among kabinyoon. Dunay away, pero ang nakalahi lang karon kay mas makamao naming mo communicate sa usab-usa. Dili na mo paabuton og ugma ang among away. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magdamang hikalan kaagi ni Bea na taga Cebu City uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga nagalaan palagi. Hanggang sa huli, palaging kumakin sa'yo. Ulit-ulitin man. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jeliata o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala at mga suging paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pakanaw. Sa inyong may kalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kawit. Yadri sila nining tulamanon, hamdumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagay para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, takang salamat sa inyong pag